maanaa kaninyo ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunaan, "Pananglit usa kaninyo moadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabii ug moingon kaniya, Bay, pabaylo ako tulo ka pan, kay miabot sa amo ang usa ko kahigala nga nagpanaw ug wala ako'y ikadalit kaniya. Kung pananglit tubagon ka sa imong higala dito sa sulod, ayaw na akong samuka. Gitrangkahan na ang pultahan ug ang akong kabataan ug ako nang higda na. Dili na ako makabangon sa paghatag kanimo bisag unsa. Sa may imong buhaton, sultihan ko kamo nga bisag higala kaniya dili sa mubangon ug muhatag kanimo og pan. Apan mubangon na lang siya ug muhatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan, kay wala ka man maulaw sa pagpunay ug pangayo. Sultihan ko kamo pangayo kamo ug kamo tagaan, pangita ug kamo makakaplag. Tuktok kamo ug ablihan ang pultahan alang kaninyo, kay ang tanan nga nangayo matagan ug siya nga mangita makakaplag ug ang pultahan ablihan alang kaniya nga nagtuktok. May usa ba kaninyong mga amahan nga muhatag sa inyong anak ug bitin kung siya mangayo og isda? O muhatag ba kamo kaniya tanga kung mangayo sa gitlog? Bisan pa sa inyong pagkadautan, mahibalo kamong muhatag ug maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. Mga igsoon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Mang lingkod, so good morning kanatong tanan. So what I have said today, we are celebrating the feast of kining fiesta sa Pamplona, no? And you know, kabalo mo sa ilahang. So karong adlaw gisaulog nato ang fiesta sa Pamplona, no? Kisa may patron dito. Ang patron sa Pamplona, Our Lady of Pilar, no? Sa mo kana nya sa Valencia pod gisaulog pod ang kapistahan pod sa Our Lady de los Desamparados. So these two are the feasts for today, mga lungsod sa Valencia o Pamplona. So let us talk about the fiesta sa Pamplona. Si Santiago, no, was the apostle sent to Spain, no? Si Santiago mo'y apostoles nga gipadala paingon sa Espanya. Unya, siya rang usa, of course, no? Kay 12 raman sila kabuo. Siya rang usa, so a time comes nga mura ba o naluya siya ba? Murag na-discourage ba siya kay murag dili maayo ang resulta sa iyahang pagpanudlo dito kay mga katsila ba yan na? No, lahi biya ng klasis tao. Siya Hudiyo ra siya. Para sa una, ang mga Hudiyo ubos na nga klase sa mga tao. No, sa ato pa na dalaug daugon na ng mga klasihang tao, mga Hudiyo. Unya, ang iyang gisangyawan, mga katsila, ano, mga royal family ba? Mga tagas o garbo nga mga tao. So mura o na-discourage siya. Unya, on the way, no, subay siya sa dalan paingon sa Compostela, no, nagpakita ang mahal nga birhen. Yan nakanindot kay anang panahon na buhi pa ang mahal nga birhen. So mura o by location ang nahitabo. Buhi pa si Mama Mary na nagpakita ngadto kang Santiago at the top of a pillar. Sa manang pilar, pusti ba, haligi. Napatong dito ang mahal nga birhen. Unya, gi-encourage si Santiago. Giingnan siya nga, padayon. Kabalo mo, kisa na Santiago. Muna siya ay patron sa Tanhay. No? Unya, siya maoy responsible nga nahimong Kristiyanos ang mga katsila. If you remember, ang mga katsila maoy naghimo kanatong Kristiyanos.
No, sa dako kay tao connection nga to kang Santiago. And of course to Mama Mary. Tungod kay si Mama Mary, mao may ni-encourage ni Santiago nga padayon, ayaw ka discourage. Mulampos ng ligidjug ka. Ingon niya na connection. Kini pong sa Valencia, doon ay kinibitang lugar dito, sa lugar sa kanang sa usa ka bukid nga naay kana bitaw nagpakita ang tulo ka tawo ngadto sa usa ka dibuto ba sa usa ka bukid. O niya niingon sila nga sila mo'y muhimo og imahe sa mahal nga birhen. Nangayo ra sila mga uskasimana. Sila mo'y muhimo sa imahe morag mga sculptors ba. Dito, isugot ang tag-iya, nangayog mga materyales. Niingon sila nga, pwede ba gana rami sa imong bodega mo himo? Pero ang Virgen de los Desamparados, muna patronos Valencia. So, sabi nakita mo, mga usa ka semana, gihimo sa tulo ka tao ang wala na ngayog suhol. Dito sulod, walay abre-abre, walay gawas-gawas. After 1 week, wala namang gyud mga break. Murag na sirado ra man gyud pirmi. Nakahukom ang tag-iya sa yuta nga iyahang abrihan na lang ang portahan. Ug pag-abri niya dito na ang imahe sa mahal nga birhen nga gibiyaan sa mga naghimo. Gibiyaan ba? Mo nang gitawag sa Virgen de los Desamparados. Desamparados meaning giibiyaan. So muna siya, nahimong milagroso ang maong kanang imahe nga naa karon sa Valencia, Spain. Kachila niya po, kachila. Muna mga milagroso nga mga imahe. Nya, mahal nga birhen sa Del Pilar, ang kuan gudana si Santiago, involved yun si Santiago ana. So muna yung mga kasaysayan sa atong mga fiesta karon, no? Sa Virgen de los Desamparados, no? The Virgin of the Lost, no? Ibiyaan. Kaya katong mga naghimo ilang gidudahan nga mga anghel to mga tawhana. O nya kining sa mahal nga birhen sa Del Pilar, pakita gyud ang mahal nga birhen. So ingon ni ana, no, nya mo na karoy mga fiesta nga gisaulugan. Sa atong ebanghelyo, ingon ni ana pod ang imensahe. No, katubitang usa ka tawo, amigo nga nangayo og pan kana siya tulo ka buok nga bisita, wala siya kapakaon. So ingon po ni ana, parehos kang Santiago, no, nagkinahanglan og panabang ang maong tawo. Pero matud pa ni Kristo, bisan pa o dili gid unta buhatag ang maong tao nagipangayuan sa pan, pero muhatag na lang tungod kay dili wa man kamulunga sa imong pagampo. So kana bitang gitawag nato persistence in your prayers. No, padayon ba nga pag-ampo gyud ba? Kay kini ko mag-ampo ta, mo ning uban nga dili mo ampo. Kabalo ning uban nga nang dili mo ampo. Do you know reason? Tungod kay wala sila gilauman. No, kada bitang wala bitaw kay gilauman, dili jud ka mo ampo. Wala man sila gituuhan nga madawat gikan sa Ginoo. Man di gyud mo ampo, sa imo pa nang guyuron og simbahan. Di gyud na may paimo nang guyuron dito sa opisina sa mayor. Murag muadto pa na kay may gilauman man silang madawat gikan sa mayor. No? O naglao man na nga nakabantay mo nga daghan kayong mga sa opisina sa gobernador, mga sa opisina sa mayor, nya o kapitan ka buntag sayo pa na anay mong nuktok sa inyo, ano man. Kaya may gilauman man guna silang madawat gikan nimo. They have something, they believe that they will receive something from you. Yang uban kay wala naman anang huna-huna ang gikan sa Ginoo. Wala naman na sila mag-ingon ba nga, madawat pa ko sa Ginoo may pag matulog. Yan naman, wala na sila gilauman.
So pero alang niya adtong may gilauman nga madawat gikan sa Ginoo. Muadto gid na. Mangayo gid na. Sama lagi na og nilaom jud ka nga tagaan jud ka hinabang gobernador. Alas 4 pas kadlaw na nagdanga-danga dito sa balay sa gobernador, naabot kun sila Pamplona og pinangayo na pusilan dito ning uban kay naabot man dito pinabukiran kay dito sa bukid pag pinangayo sa gobernador panahon pa ni tungod kay duna sila gilauman. So muna nga the first thing nga imo jud angay batunan is hope. Kung duna gani kay gilauman nga madawat ikan sa Ginoo, mituog yung ka nga doon na kay madawat gikan sa Ginoo, muampo gyud ka. And that's the reason ngano nga ang uban di na gyud mosulod og simbahan. Bisag kung saon pa nimo di na gyud mosulod og simbahan. Dili man nagpakasal. Wala because wala naman gyud sila gilauman. Unsa pa may kapuslanan magpakasal-kasal ko. Unsa may kanamon unsa man gyud kuno. Unsa man gyud kuno'y hinungdan nga mosulod ko og simbahan. Unsa man gyud. Para nila wala. Because kung boto na hunaon, ang taong maampuon, may gilauman gikan sa Ginoo. Duna gina siya buta nga gustong madawat gikan sa Ginoo. There is something nga naa sa iyang huna-huna nga pinaagi ini mga pag-ampo. Bason po lang magtabangan ko sa Ginoo. Yan na, no? Bason ka ba? Bason po lamang. Wala na gani ka ng huna-hunaa, ipapog mo sulod man nagsimpan niya. Daghang mga tao nga ingon ana ron. No nga, ubang ko, mas muadto pagbulangan kaysa musulod og simbahan. Tagka-Lunes, may pay magdanga-danga ko dito balay sa kapitan, sa konsihal. Labi na kay eleksyon, muhatag na mga muhatag ng kapitana ay magpapili ba yung kusog o kanang konsihala dili na muhata di butara na. So muna nga if you are a candidate maglaom gyud ang mga tao nga muhatag ka muna nga ayaw katingala kung alas 5 pas buntag naa na magdanga-danga sa inyo magdala-dala resita ay ano man nilao man gina sila nga kini kay eleksyon ron mo hatag man gini ya ayo di ko bubutar sulay ayaw hatag di ba di na ko bubutar niyo yun ana so muna siya that is also something to do with our faith nga ang uban wala na di gilauman gikan pas Ginoo there is no hope anymore wala na koy gilauman nga madawat ang inyong giingon nga Ginoo kanang inyong giingon nga Ginoo wala na koy gilauman ana so na do not expect nga manulod pa nagsimbahan daghang kay na mga dato na para nila wala na sila gilauman wala na koy madawat sa kan Ginoo ngano man naa naman ako tanan ayan naa naman ako tanan so wala na koy kinahanglan na niya so that's something no na nga sa atong ebanghelyo karon dili gid ta mag-iningon ana no kana bang musimba man tuod ta pero ang atong kinaiya ba atong kinaiya murag wala pag yun usa man na sa rason ayo kinaiya dool na ko mo ampo ra ko okay na ikaw usok-usok pas kinaiya wala na silang una-una ba nga ugosbo niya iyahang kinaiya kaluyan siya sa Ginoo wala na so that's something that we should reflect usbong ginay mo na kinaiya kaysa ako na ginaingon kung dili ka ngayon dili gyapon to katabangan sa Ginoo even if you expect something from God pero dili ka angayang tagaan dili gyapon gyud parehas og hangol ka magsigi kag hilak-hilak dire kay mangayo kas Ginoo nya hangol ka tagaan dagway kas Ginoo dili hangol man taon ka dance ug tagaan di kog daghan di makakamong mo share ana
Klaro? So make yourself worthy. Although nga, nilaom kita nga ang Ginoo mutabang yun, pero ang Ginoo, magpili po na kisa iyang tabangan. Iya pong pilion katong angayan yung tabangan. Mapahitason. Pahitason. Mangayong panabang sa Ginoo. Mutabang naging Ginoo ana nga musamot mo niya nagkamapahitason. Daan na ron nga mapahitason, unya gapahilak-hilak. Kaya mangayong ginabang. Makaingon na Ginoo, ako ning tabangan, musamot ni ka mapahitason. Dili man ni mag-usom sa kinaiya unya kay mapahitason magana ron nga pobre unsa nakag-ako ning tabangan. Klaro? Una siya, una atong pamaladungan. Pangayoon ato sa Ginoo nga. Of course, ligo na nga itong sama kang sa ngalan ni Santiago, makanunayon, we will expect something na makadawat kita sa Ginoo. Pero, himua pod ang imong kaugalingon nga karapat dapat na tagaan. Kaya kung dili ka karapat dapat, di yun po na muhatag ang Ginoo kanimo. Isa ako nang ginaingon, parehas og taong way batasan. Nga mangayo nagpanabang nimo. Dili yun natabangan sa Ginoo kay gano man. Musamot na kawalay batasan. Kay mo ingon mo yun ay, mabali akong kinaiya na sinso malagi ko. O di, musamot Ginoo ng kawalay batasan na. So, dili yun mo tabang ang Ginoo sa mga tao nga dili angayang tabangan. Bisan pagkapila pa ka mag-expect din ha nga tabangan ka. Di, yun na may tabong tabangan kas Ginoo. Muuga na laman na imong laway dahil pinangayo sa Ginoo. Kung dili ni mo usbo na imong kinaiya, wala kay panabang nga madawat gikan sa Dios. Klaro? Muuga na laman na imong mata din na kinilakilag. Agoy Ginoo. Nahangol ka, bagang ikag nawong, wakay ulaw, niya kusog kang musupol sa ginikanan, libakira ka, mapahilakila ka, musamot o kangilan ng imong batasan o tabangan ka. Kaya nga naman, mo ingon, ngilaan mo niya akong batasan, itabangan naman lagi ko sa Ginoo. Dili nyo ka angay tabangan sa Ginoo. Masayod ang Ginoo kung kinsay angay ang tabangan. Kung nasayod po ka, kung angay baka ang tabangan o dili. Manindog palihog.